Huwag ka ni Besh. Huwag giningnaw nga. Ah, unsay gusto ni mong mahitabo niya? Mahadlok og hangin, mahadlok og hayag, tubig, ug unsa pa. Mo pa? Yang pablak ng mga tahon na. Ya karon. Imo ni utan ako ha. Bayaran jud ko mo ani. Sabot ka? Hindi na lang kapit pagkulato ka. Kalibaw ka. Hindi ka pasal sa inahali ka pasal sa anak. Anak. Bajupin? Adel! Adel! Bajupin? Diyok maligo. Ano ko ni? Ha? Usipot mo sa patin eh. Ganun lang mo. Hoy, ikaw! Usa gibuhatin mo sa kong anak! Sige buhat mo Adil. Usa gibuhatin mo sa kong anak! Unsa imong gibuhat ni Adil? Ha? Unsa? Nah, pangutan na imong anak kung giunsa na ko siya. Sulti! Unsa gibuhat ang tawanan nimo ha? Unsa yung gibuhat? Adi! Mamauli na. Unsa mamauli? Basig! Ha? Basig yun sa kanan niya! Tukan! Tukan! Mamauli na ta. Giunsa lagi nimo sa Adil? Ay pa. Wa ko utang gibuhat niya. Siya may utangan ako. Unsa utang? Unsa utang? Adi! Nangutang ka na to, ha? Nangutang ka? Unsa ka? Basig nangutang ka niya, ha? Ibudhian ko nimo. Gusto nimo ilugon si Adil. Sige ba kang in love ko niya? Traitor ka. Bay. Kalimtil lang si Adil bay. Kay doon na tabo namo. Ninitabo na ninyo. Giingnan tikang ako si Adil. Bubaan sa daaw eh. Unsa? Katong Juvin ang miluwas nimo? Ha? Ama, katong Juvin ang niluwas na ko. Kung wa ko moabot si Juvin, tingali may nahitabo na ko. Kay mga hubog ang niatang na ko. Mga sagbahis ni mga tawhana? Mangong nagsilingan? O saman, nakaila ka ng mga tawhana katong yatan mo? Kaila ka? Kaya Ma, wa ko makailan nila ma. Pero, murag si Juvin nakailato nila. Empa. Dili ka to sinugo lang atong Juvin? Sinugo ba? Oo. Ha. Basig gisabot at tawhan na tong katumiatan nimo. Drama ba? Unya, yataki ka, yan ay kang giluwas. Aron ikaw mo, bilib ka niya. Parang pas papel ba? Kaya nakagusto siya nimo. Ha! Makatilaw gyud ako ning mga tawhana. Patilaw gyud ako sila. Nganong patilawon man nimo nga niya pa man ko? Unsa pa may gamit ini? Kung magpatilaw kag lain, ha? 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 Ay, mulaw sa kakay. Nabuhay na ka. Mamakak ko. Bisa nakadungog ko. Klaro ka kung ano mo. Magpatilaw kag lain. Unsa man? Ilisan ko nimo. Di na ka na ako. Oy! Hoy, tonto! Huwag ka mamanulti, oy. Ay, di pa naglan niya di lang akong buti pa sa butoy. Katumuga bukoy sa ato. Ngoy batasan. Nangunog silingan. Oh, klaro, ha? May nagklaruhon nimo ba? Hoy, ang ako gay nga makatilaw na ako. Ang mga bugoy nga miatal sa to anak. Ha? Panahon na nga mulihok sad ka. Ikaw, amahan man ka. Gamitin mo ba ka amahan, ay? Di ay, ha? Daan na kong nagsulti! Musugot ko nga ako'y daog-daogon! Apan kung ikaw na gani Adil nga akong anak, ang ilang binuangan! Makatilaw sila sa akong mga kamot! Kay kini akong kumo! Mulapos na sa lublak! Karaan! Oh, karaan bitaw! Tugani ko, Adil! Kinsa'y nagbinuang nimo, ha?
Pinanggilok na ng kamot ko! Kaya sa'yo nagbinuang ni mo! Ako makailan nila pa. Pero ako, nagtuo ko na nagbinuang ni Adel. Barkada na tong Jubin. Ay, ha? Barkada ni Jubin? Anak ni Tiriang o ni Pilimon? Oo na bay. Ilang gitangan si Adil kana si Prof si Sayas. Mahupog mo buwang. Bay sunod na. Eh, tayo sila ko magagot. Eh, ko pang mabot lagi, pitik ko na sa Adil lagi. Imas. Piharon. Mahal ka na ko sa Adil bay Jubin. Musugot og mamatay sa kong gugma niya. Mo na ikaw, hindi ka nga magsuko-suko. Buto noon ang ikaw salamat ako. Kaya ako yung nagluwas sa imong Adil. Ako na suko lang ko bay. Kini yung kaon na tabo ninyo. Kinsa may di malain ana. Doon na bitaw. Kato di ako ginawa si Adil. Ug ako siyang ipasakay sa akong motor. Mao to hitabo na mo. Sana, imo na si Adil, kabla ka bay. Isintihan ni ka, sa una na kong pagkita na niya, binahan ko. Pero karon sa di nakita ko sa kabaldita. Ha, imo na bay. Tara imo na. Pero kay bawa ka. Sa kong tan-aw ko no. Mas gwapa pa ang Adil. Tunto. Hoy, may gani nakita ta Jubin. Binsa, mura ka magsikinsa. Tuwa kag nahadlok mi nimo. Nakalitan ra mi ganina mo na ni dagan mi. Pero alam mo madrop ninyo eh. Part, hindi tumayong inyo. Inyo mo nang gunaangan si Adil. Uya, pero na ako. Sa baday, ano magapil-apil mga? Ay pagapil-apil dia. Hindi mo kumapil. Barkada ako ni Jubin. Hindi mo kumapil. Ay, nagtanong ka na si Jubin. Abi niyo, parts. Hindi tumayo inyo. Mo na lang hilabot ko. Eh, gusto niyo binuangan na babae? Abi niyo, parts. Ayaw mo pag binuang babae, parts. Mas bitain ninyo. Kaya parihan sa itong inahan. Mo na, ayaw mo pag binuang lang tao, parts. Kaya di na maayo. Sabot mo. Serious! Kakoy! Kakoy! Ma! Oh, mami, nakaw si Papa. Tingali pusong na to siya. Ay! Pusong! Misong siya gawa siya ng armas? Diba? Kanila! Gubat na na eh! Ay, alam ko pangitag gupot mo. Dili! Ay, pusong! Diyan lang ka! Ayaw mo lakaw! Ha? Pa! Gubat na na eh! Pinakubisong na ka! Kabila pa mga bitso! Unsa man ka? Bila ko na lang kawang dag armas! Unsa... Baniyaga kang dako? Natuog kang nagbaro?
Usa man ta na matanga sa sakit ni takboy ni muka kuyoy? Sobra pa na sa arthritis? Hoy! Oo, ako ni. Imo ni asawa. Habi na ko ni song nagkakanahanak ta? Muna na kastutuan ya? 10 minutos son. 10 minutos son. Sibilanga yuti kulamba Iluko dhulambila ngai Zunda kusate mo bebe Bebe oh Bibi nanga yuti kulamba Iluko dhulamba Oh, hayro to. Baba. Usukay na naganggap to dito. Kinsam to sumagay, naghihimugubot sa atong barangay. Wa ko kay lagin sa to sila kap. Usukay na nagan. Gugda, kinahalang mailan to sila. Gugda. Kisay unahon ako gukod. Katong to sa ubos, to sa ibabaw. Dunga na, tutuyok sila. Tutuyok eh. Dunga na. Unsay tuyok eh. Nga ako ra mang usa. Giingnan bitaw mag-hire tag laing tanod. Tanawa ni Ron. Iyo pagklamo kaya ako'y kapitan. Mas may nang ikaw itanod kay imo tanong sweldo. Kasabot ka? Hala, gugda. Gugda silang tanan, gugda. Gugda! Kisay ko plano? Ha? Kisay ko plano? Kisay magkukod mo? Ha? Kisa! Kisa! Ha? Dilo ko ataso. Ha? Atraso? Ha? Kisa may atraso mo? Sultihin ko 15 atraso ni mo! Hay! Hay, magkontra ni mo, ha? Hay! Nausa man ka? Oh, nausa man ka? Kabanggal yung kaaway ma. Ila kang ipasakitan? O, banyaga sila! Bibi, kisa man na sila, ha? Hay man sila, ako matubakan na nila, ha? Ha? Ya! Ah, ikaw di ay! Ha? Ikaw! Ikaw ipasakitan! Ah! Wako ginuguta mo kasakit ni Joven! Ha? Kulit-kulison ko nito! Ayaw ba? Ay sa yang. Ma! Mahuwat sa guba, dili masyado yung away mo. Kaming duha nagkapag-away mo. Sa! Dili kaming duha ato yung kontra mo, uy. Barkada mi duha, kaming duha nagkitag-away. Nga nung wamag ka magsulti! Ditso magaw ka! Ako nangutan ako! Pero ikaw, ditso lang ka! Gubaan sa daay. Gising tinon. Way sawag ang tablado. Say sao? Hay may saog no? Hay may entablado? Hay may tilon gisi-gisi? Kini. Tilon eh. Kortina man eh! Pirmi lang mo masayop. May bunog ta, tiwasal na ninyo. Di mo maniguro. Ay, pasaylo ako dong. Sa lua, gubot kayong eksena. Gubay kayong salidaha. Way ayo. Bay! Betoy! Nauna na! Una-una magog ka! Istorya una-una buhata! Di kay buhaton unang istorya! Nga nang hilabot pang sa inong ka, ikaw na yun na disgrasya! Nawa ko manisgasya, ma. Oh, Tabangan ko ilang saya sa proxy. Malaga ni kinabot si Atoy. Oh, mas bunog ang kontra. pero nga nung nang hilabot lagi ka! Ako lagi giluwas ang anak ni ng uging. Ha? Uy, kontra na to tong pamilya, ha? Di sa pagmamamatay na sila wakilabot! Di sa kong sugot ma nga may dotang may tabotong adil ma. Ha? Di ka mo sugod kung may daotang mahitabo ni Adtong Adel? Ay, hati ra! Nga naman! Gustong ibuhat tong anak yan. Bisag kontrata ng mga tawhana, pero ato ng silingan, obligado na itong mga silingan ang pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan. Labi na yung atong silingan. Sabot ka yan? Silingan? Nga imong siling-silingan? Wa pa ba'y mahuman ang istoryahan ninyong uging, ha? Walang kontra na ko na sila sa hangtod sa hangtod. Ako rin gibuhat ma. Araw ba ko tagpabot ko na ako si Adil. Ha? Kautang? Oh! Nagkautang na siya ako ma. Malang akong siyang panilingan.